kaangayang mubalik dinhi. Biya! Biya! Samtang may panahon pa. Pasaging magpabiling abandonado kining tapita. Ella? Ikaw ba ka na? Ella? Ella? Abandonado. May mga dapit o lugar nga dili nato ang ayang maabtan. Ikaw, interesado ka ba? Tagsulat, Marites Parba Albores. Ubos sa direksyon ni June Caraca Pujares. Spinner, Jewel Bense. Recording Editor, Randy Tayad. Soundman, Aminidil Nakurta. Dalit taninyo sa RMN Drama. Abandonado. O karon nga kasama ni ang sumpay niya itong sugilanon, Abandonado. May niyabisultan! Tatapan! Tawangin eh! Ila? Ikaw ba ka na? Mikael? Oh! Ikaw! Oh my God! Ikaw! Ikaw yung ka na! Joan! Anong naabot mo yung nilipita? Pero sa may rason nga niya ka. Wala ko'y labot, bahala na ko si rason. Ang may nundan nga niya ka. Nga magkatapan na ako. Please, tagtangan na kining kadina. Nga akong, nga rin, di kadina. Sa akong mga kamatog tiil. Dalian, Joan, please. Anong natusap nga. Katabangas, mercy. Ganina pa na ko siyang gisigyak sangpit. Pero, huwag yun siya mong mata. Nagsigigya pagdungoy ang iyan mo. Tingalik na unsa na ang atong amiga. Dali na, please. Tagtangan na ang kadina sa akong kamot. Oh, Joan? Gusto na? Nanamigo ka man ang mitanaw na ko. Sige. Oh, gusto ba nagtamo ni mo? Pwede ba nagsige ka magtutok na ako? Oh, wait. Wait. Ikaw, hindi nga. Oh, shit. Ikaw ang naghimo ininamo? Pero imposible na ikaw. Pag-isod ka pa sa paglihok, di ba? Pero yun na. Nagkalakaw ka naman lagi. Nagtangan na ganing kadina sa akong mga kamot. Sige na. Joan! Diyos ko. Hala, may mga tunog na nagpaingon din eh. Tingalit ang mga nag-aid na namo ni Mercy. Karang nagpaingon din eh. Joan, please. Sige na, sige na. Badbara na ganing kadina sa akong kamot. Dalian na! Joan. Oh, Mikael? Oh, Mikael, salamat kay. Ikaw din may abot. Please, tabangi ko. Tangtanga kining gikadina sa kong mga kamutugtil. Aron, katabangan tao sab si Mercy. Dali na, Mikael. Tagalig, unsay, nahitabo tao ni Mercy. Kaganina pa na siyang huwag yun makamatnon. Bisag, makapila pa na ako gisanpit. Tungod kay dili na siya makabati, panimo. Ha? Unsa? Pasabot may pasabot. Dili sa makabati kay nagkuyapan siya. Mao ba? Patay na siya. Ha? Ay, magsultik sama niya na sa kong ikalaw eh. May pahiyong ka. Baya, no? Nagtugang katawan ng imong komedya. Ha? Gitungo ni mo ang suod kong amiga. Buhay na ko din eh sa akong kanina. Suman,
kamoy naghimo ini. Di ba? Wa na ilaing bubuhat inig gawas ninyo. Buhayin ako! Sama! Dili ka na makalingkawas pagkikan sa imong pagkakadina. Unsa? Ah! Sama sa imong higala nga si Mercy. Mamatay ka usab nga nagparok ka kung mahutan ka na sa dugo. Dili ka na tinood. Buhayin ako ninyo, dili. Dili po patay si Mercy. Nakita ko pa siya ganina nga milakaw. Ikaw kong gipukaw. Imposible ka na. Pipila ka adlaw ng patay ang imong higala. Di na tinood. Bakat na. Buhi pa si Mercy. Mercy! Mercy, magmata! Yads! Mamaya patagigan din eh. Magmata, oy. Pwede bang mibali ka pa man din eh, oy. May kabiya ka na. Yan, mibali ka pa man. Biya? Kinsa? Siya? Wa siya makabiya bisan kanu sa atin. Usa? Oo, si Buot mong ipasabot. Wa siya makabiya. Tungod kay ni adtong adlaw nga nagtuo mong bibalik na siya sa syudad. Gibilanggo na namo siya dinhi o gikatina. Dili. Salbayis ka. Di na tinood. Gipukaw ko ni Mercy kaganina. Buhi pa si Mercy. Buhi pa siya. Mercy, pagmata. Mercy, at sama. Sang, gusto kang bugno kung di ka bayanag ka? Kung makabuhi ko gikan din eh. Pagmata na, oy! Mata na ba? Pagmata, oy! Di ko kaya mo. Mercy taon, mata, oy, di ka may mong mamatay. Makapauli pa ta sa ato. Mauli pa ta, Mercy. Duwan, maluhi ka. May mo kausap naman higala, dili ba? Please, buhi ko. Joan, sige na. Panahon nang na magkaibang ko. Aron nahimpit nang mabalik ang imong kusog. Juan? Juan? Ayaw ha? Lain di kay kagtinlawan ako. Sukat pa kanina. Girl, ayaw ba ya? Ayaw, girl. Ha? Ayaw ba ya, ha? Vampira rin mo suyip og dugo. O gusto pa? Dili ko lami og dugo. Promise. Lain kay lasa. Pait kayo kung dugo, pait. Pungitan to na ka sa imong pagkaon. Yung kisamanan ng akong pulso. Kinuko, lolo. Kung sasagas akong dugo. Ano? Dan, ayaw. Ayaw, ayaw yun. Ayaw. Ayaw. Juan, ayaw! Ayaw! Basta na! Nagsiyo pa nga akong dugo. Maluwi ka! Juan, please maluwi ka! Basta na ta! Basta na! Ito na! Mikael? Mikael? Nakatuog na ka siya. Kaganin na pa kung nagsigig panuktok kung sampit niya din sa kawas iyang lawak. Apan maghapon siya magawas. Nahinanok kitingali siya. Masukot na sabka siya kung ugaling lilion ko man siya din sa iyang lawak. Bahala na. Soyan ako sa paglili. Pero di lang kumusod. Igor ako mulili ko na abagin siya sa swed. What niya ilak? Ipadayon ko sa pagtuot kinimpultahan. Mikael? Mikael? Oh. Wa siya siyang kama. Mo day nga wagid siya motupag nako. Kay wa day siya dinhisod siya lawak. Hain magaday siya. Wa ko sab siya makita sa sala kaganiha. Ingon man sa kusina.
magkaday siya? Milakaw ka siya? O baka ato siya sa gawas ng mansyon? Isira ko na lang pagbalik kiniputahan. Yun na. Galit ka na hug ang tabo ni Ananda kong kawan na naaduol sa higdaanan ni Mikael. Oh, kamahalon nga tan-awon sa maong kawan. Giadornuhan kini og mga nagalinlaing mga bato. Mga mahalon kayong tan-awon. Apan sa mapaghihapon kini og porma sa usa ka lungon. Bisan pa man sa mga dayan-dayan, lungon paghihapon kini og porma. Unsa man gyud ka na? Ug ngano nasukop man si Mikael na atong unang higayon nga misuod ko dinhi sa iyang lawak ug mipaduol ko niini. Lungon gyud ka na. Apan unsa may gibuhat ni anak din hisod sa iyang lawak? Nakuryoso na sa pinuon ko pag-usap da. Gusto ko makita ang suod ni ini. Pero tingali masuko na usap si Mikael nako. Ug usap pa sabang. Wa ko'y labot kung naaman siya ni Ana. Tingalag sa iya pa ka ng mga katiguangan ug may nungdanon ang suod ni ini. May mawa palang hinuon din nga ako ang mapasanginlan. Mas may pag-isira ko na lang sa kiniputahan. Ang kawan. Hinay-hinay nga misaka ang tabo ni ini. Naaplik ini. Kamot. May kamot nga mituod sa tabon sa kawan. Ingon sa dali ko maliw kang akong mga tiil. Namugnaw ang tipok na kulawas. Dili ko but makakita sa mugawas ni ini. Nga nung dili ko man maliw kang akong mga tiil. Ginoo ko tabangi ko. May bangon gikan sa suot ni ini. Babae ka na may bangon. Nagtagilis siya gikan tinis ako na mutangan. Katas siyang buhok nga itong kaayo. Nagsulob siya og lubos puti nga sinina. Bisa nagtakilit pa siya. Ug ang katunga pa lang sa ilawas ang ako makita pa na maklaro kayo nga malon og nindot kayo ang iyang gisulob. Ug ang iyang naong Anong ingon og sa pamilyar kay nakong tan-awon ang bigas bahin siyang naong. Murag sama siya sa akong panagway. Imposible kini. Dili kini tinuod. Ginawaan ba lang ko sa akong pananaw? Anong ingon og sa nagtanaw ko sa akong panagway nga nagtakilid sa usa ka samin. Ano man nagsama kami gitsura kung magtakilid? Alayo! Ang bata! Nasa sa puntahan sa lawak nga akong giukuparan. Alayo na! Iya akong gikamay. Ang babae! May kadaod na siya gikan ni Ana na kung kawan gamit ang hagdanan nga gibutang ang tungod ini. Wag ko masayaw. Nagsulpo siya usa ka nindot kay sinina nga lubos puti. Usa ka karaan nga bestida.